Happy Sunday sa tanan. Malipayong Domingo. Mao kana ang tema sa tuang Domingo karon. Kalipay, joy, mga ng color, actually, color rose pink. Maura man ako ang pink god. Pero ang meaning sa color pink, walay lain kundili ka lipay. Amen? Inaim tapad nga kalipay. Kidaghan yung gamugot eh. Buntag pa sa'yo. Nang dagko kayo mong problema. Mga igsoon, ang tema karon kalipay. Ug ato mga pagbasa, puros kalipay. Unsa may kalipay nga ato makita sa kinabuhi karon ni San Juan. Malipayon ba siya? Ito ipakita sa ito ang picture. Grabe ang iyang kalipay. Amen? Murag daduha siguro mo ning malipayon ba ng pormahan na? Mao na ang imahin karon sa atong pagbasa na priso siya. Pero ngano ang tema sa Domingo kalipay man? What an irony. Gabinuang masiguro ni ato ang mga basahon karon. Ato ning tukion mga igsuon. Si Juan nga magbubunyag, walay freedom o kagawasan, piniriso. Voiceless, walay tingog, kay piniriso lagi. Namadlong maghari. Gipriso. O ang iyang kinabuhi kabalo siya nga hapit na matapos. Klaruhan ninyo ha, mo na ang setting sa tuang ebanghelyo karon. Apan, wala may madungog niya nga gabagulbol siya. Nga nasuko siya may sa hari. Nga nung gipriso siya. No bitterness. O iyang gipadala ang iyaang mga disipulo ngadto kang Jesus. Dili aron magpalaban sa Jesus, wala na gipadala magpalaban sa Jesus. Kundili aron iyang magiyahan ang iyang mga disipulo kinsa ang angay nga sundon. Dili siya. Ang tinuod nga sundon mao si Jesus. Walay attachment. Ug mao kana ang kalipay ni Juan. Kay first and foremost, ang iyang role o papel mag-andam sa dala ni Jesus. Mo nang bisan og napriso siya, fulfilled ang iyang misyon. Bisan og wa say tingog, uni ang iyang misyon iyang mapaila-ila ug ang iyang mga disipulo makasunod ni Jesus. Mao na ang joy nga gisgutan. Di mo na joy nga si kagisi o joy nga naka sa kabunda, kundili nakasunod ka sa tinuod nga sundanan dinhi sa kalibutan nga mao si Jesus. Nakasunod ra? Tagsa-tagsaon na ito naroon. Og tungod kay si Juan, iya magipasunod ang iyang mga disipulo ngadto kang Jesus. Actually, ang iyang disipulo usa nahimog yung apostoles ni Jesus, si San Andres, Saint Andrew. Napagi kaduha. Wala ni naisgutan apan tradisyon sa simbahan, widely spoken nga kini siya sumusunod po ni Juan nga nahimong apostoles ni Jesus. Nakaila mo kinsa? Si San Juan nga ibang hilista. Kaning duha. Ha? Ug mao na ang fulfillment sa kinabuhi ni San Juan nga magbubunyag. Ready na siyang mamatay
Ready na siyang matapos ang iyang kinabuhi kay iyang nahimo ang iyaang misyon. Amen? Klaro ba ang atong dagan sa pagpadayag sa Ebanghelyo? Wala gipunting ni Juan ang iyang kagalingon nga pagasundon, kundili si Jesus. Si Jesus. Ug mao kini nagtudlo kanato mga igsuon, kang tinuod nga kalipay di ay wala na nagbase sa imong freedom. Ang tinuod nga kalipay wala sa sitwasyon sa kinabuhi nga ikaw haruhay. O naa ba ka sa prisuhan? Naa ba ka sa imong disability? Sa imong sakit karon? Sa imong kakulangon? Kwarta pang Noche Buena apiki. Nadawat ikan sa Maninoy 20 pesos. Wala na naglantaw nga unahan nga kalipay mga igsoon. Kundili sa ato ang misyon sa pagsunod ni Jesus. Walay gipili nga lugar ang kalipay kung nagsunod ka ni Jesus. Mo nang ang mga ginikanan pahinumdum karon nga Domingo, mahimo kitang sama ni San Juan nga magbubunyag. Dili lang kay nakahatag kita og pagkaon, edukasyon sa atong mga anak. Pero numero 1 basin malimtan, pahinumdum karon sa tanan nga ginikanan, basig malimot sa number 1, ang pagsunod ni Jesus. Misyon ninyo nga inyo gyud dalon ang inyong mga anak, ang tibuok pamilya ngadto sa simbahan, pagpaila kinsa si Jesus. Sayang kung taman ra nimo ang respeto, taman sa co-workers ra, di gyud makaila sa Ginoo ang pamilya. Ikaw juston kay ka, wa jud ka nakatudlo sa imong mga anak. Basig magkulang ang ato ang pagsunod kang Jesus. Mga anak nga niya karon dinhi, may sama kita ni San Juan nga magbubunyag diha sa atong pagtahod sa atong mga ginikanan, pagpasaylo sa ilang mga kakulangon. Kini ang pagtabang nato sa pagdala ni Jesus diha sa atong panimalay. Kung dunay kalinaw, nagdala pa ni Jesus sulod sa panimalay. And that is what they called joy. Kalipay sulod sa panimalay. Bisan sa kapitos, bisan sa krisis, bahalag saging, basta labing, pinakadali ginaminomduman, pero pinakadali pong malimtan. Alang sa mga nagtrabaho, ang inyong pagka-honest, pagka-matinud-anon, integridad sa pagtrabaho, nagdala ka mo ni Jesus diya sa inyong trabahoan. Alang sa mga employers, kato mga nagpatrabaho, dalaan niyo si Jesus sa inyo ang mga trabahante. Tagahi po ninyong adlaw nga sila makasimba. Bisan Sunday pa, trabahoon yun. Trabaho mo diya, kaya mo simba ko. Bring Christ in their lives. Dala si Jesus. Ayaw nyo daog-daoga. Pailagi ninyo nga ikaw nagsimba ka sa Ginoo. Kunya, nahimo kay mayang tao. Kay nagsunod ka sa Ginoo. Kunya, dadon nimo ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Tagain nyo panahon nga makasimba gyud. Ug ayaw ninyo daog-daoga. Ang kinabuhi ni San Juan nga magbubunyag, naghagit ka nato sa pagpangutana sa atong kinabuhi karong adlaw. Kung nakasunod o nakapaila-ila ba kita ni Jesus sa atong isigka tao. Dito sa Pransya, si Saint John Maria Vianney, dito sa Ars, balaan kay ni 12 to 16 hours ang kumpisal ani niya. Grabe gining monay patron sa mga pari.
12 to 16 hours ang kumpisal. Grabe ang transformation. Grabe ang mga milagro nga gihimo siyang parokya. Usa ra gud ka parokya, gikan siyang pagkapari, hangtod siyang pagkamatay. Grabe ang nahimo gyud. Gikan sa sugarol nga lugar, iyang nagi-transform sa pagkabalaan. Next slide. Dito gyud ko ana gyud sa France. Nahimo na isang santos. Balik atong kuan, St. John Maria Vianney. Apan sa dinang hapit na siya mamatay mga igsuon, bisan siyang kabalaan ha, nahadlok siyang mamatay. Kulo mo ana? Hadlok siyang mamatay. Kabalo mo siya number 1 nganong nga hadlok siyang mamatay? Hadlok siyang dili malangit. Sa tanan niyang nahimo nga kabalaan, maulaw siya sa Ginoo, basin nagkulang ang iyaang paghago nga mapaila-ila niya si Jesus. Nabalakas siya nga basin siya may nahimong star, basin siya may gisunod-sunod, dili si Jesus. Mo nang ang lesson mga igsuon sa atong kinabuhi yun. Mao nga klaruhon nato ang dagan sa atong kinabuhi. Nga atong mapaila-ila si Jesus sa atong kinabuhi. Ako piting galuta man ako sa miagi god, lingon ko ba nga andam na ko mamatay andam na gyud ko mamatay ano. Pagkabalo na ko sa kinabuhi ni St. John Maria Vianney, naulaw ko. Sus piting ulawak ayo. Nabalakas siya basin doon na pa parokyano niya nga wala nakaila ni Jesus. Nabalakas siya nga doon na pa parokyano niya nga nagduha-duha pa kinsa si Jesus. Niya ako, dako kayong sindangan, daghan pa kayong buliyagon, daghan pang kaduha-duha, daghan pang wala misimba, kulang pa ang pagpaningkamot. Mureklamo gani kumpisal mo abot ng 3 ka oras, maglimbag-limbag nako. Pagkabalo na kong 12 to 16 oras ang iyang kumpisal, naulaw ko. Ingon ko nga, ayaw sa kugwa, Lord. Basin tuod, o di pa ko malangi. Mga ginikanan ha, basin ang akong kabalaka, sama, himua po ninyong kabalaka, ay sa kugwa, Lord. Kaya nga akong pamilya, wa pagyod na kaila sa Ginoo. Wa pagyod ang pinasayloay. Wa pagyod na kaila ni Jesus. Mao nay joy mga igsuon kung atong mailang si Jesus ug nagsunod kita ni Jesus.